Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsoon diha ni Kristo, maayong adlaw nga Domingo. Usahay diligay nato kalikayan ang pagpangutana nganong duna may mga pag-antos o kasakit sa kinabuhi. Daw walay pagkatapos ang atong mga paningkamot, pagbudlay o kahago. Walay hunong ang problema o kalisdanan. Tungod sa tumang kakapoy kita makapanghupaw sa pag-ingon. Unsa may kahulugan sa kinabuhi. Nini kalimang Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gipahinumduman nga si Kristo mao ang kahulugan sa atong kinabuhi. Siya ang tubag sa tanan natong mga kalibog ug pangutana. Diha kaniya ang katumanan sa atong mga damgo ug pangandoy, kay siya man ang atong kaluwasan. Pangayoon ta ang grasya sulod dining Santos nga Eucharistia nga unta lig-unon sa Ginoo ang atong pagtuo nga sa hingpit miambit sa atong mga kasakitan aron kita usab makaambit sa iyang hingpit nga kahimayaan. Sulod dining Santos nga Eucharistia ato sab ilakip sa atong mga pag-ampo kining mosunod nga mga katuyuan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon ko diha ni Kristo karon ika-5 nga Domingo sa ordinary time, gitawag ta sa Ginoo sa pag-alagad kaniya ug sa atong isig katawo ug sa tinuod nga pagsunod kang Kristo ang atong manunubos. O karon ni mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga salaron, maandam kita sa alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
ug kita mo ingon, nagakompisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dakong iamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Pusa na ngamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron niyo ko yampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dad-unon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagkatahit sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos na itong hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawat ang sasala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam doon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay huno nimong gugma. Ligo na kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglawom sa kaluoy sa langit.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban ken mo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot, ang matagabii naghatag kanakog kaguol. Kun muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako tibuok gabii, ug mangandoy sa kadlawon. Nang labay ang mga adlaw, nga walay paglaom, mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo, nga ang kinabuhi ko, sama lamang sa usa ka pangpahupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Daiga ang Ginoo kay siya maayo. Awitig pagdayig ang atong Dios, kay siya mahigugmaon. Angay gayud kang pagdayeg kaniya, ang Ginoo nagbago pagtukod Jerusalem. Iyang gipundok kang nagkatibulag sa Israel. Iyang giayo ang masulubon, iyang gihunaran ang ilang mga samahan. Siya nga nagahihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Iyang ginuulan tayo sa masulubon. Yod ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mahapukan. Daigang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon.
Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo. Sanglit, gisugo man ako pagbuhat ni ini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nagantihan. Apan, sanglit nagbuhat man ako ni ini, ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini, nga gisugo ako sa pagbuhat ni ini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko. Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita sa walay pagpabayad ni ini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan, aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa panalangin ni ini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakan ninyo. Hinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuyanan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayona ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot kayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahingtungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod dito magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayon ni Jesus ang daghan mga tawo nga nagantos sa nagkalaing-laing mga sakit. Ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya gituguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya. Ug sa dihang nakita nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikpit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila,
Kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Pusa, misuroy si Jesus sa tibok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagulan niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon diha ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Karong ang ikalimang Domingo sa ordinary time, no? Ang tawag sa tinuod nga pag-alagad ug pagsunod kang Kristo. Sa atong ebanghelyo karon, nakita nato si Kristo nga nag-alagad sa iyang mga tinun-an ug sa mga tao sa iyang palibot. Gipakita niya ang iyang gahom pinaagi sa pag-ayos sa mga masakiton ug paghatag ug freedom sa mga giyawaan. Pero ang kinaiya sa mga tao sa palibot ni Kristo, nalain sila, no? Ang ilang gipangita physical healing ra gyud, no? Ang lawas nung kaayuhan. Kana ang ilang gipangita bisag asa si Kristo ilang gidala ang mga masakiton, ang mga giyawaan. Gibuhat ni Kristo gyud, no? Gihil niya, gitabangan niya. Pero sa tinuod, ang paganhi ni Kristo dili lamang sa paghatag ug kaayuhan sa lawas, kundi kaayuhan sa tibuok pagkatao. Ug kini ang gitawag og kaluwasan, no? Usahay man ta gahuna-huna ta nga maayo ta ang panglawas, no? Gwapo, gwapa, healthy, why COVID. The feeling nato nga okay na tanan, pero usahay may problema sa lawas, may problema sulod nato. May kulang ang atong kaayuhan. The healing is not complete until it reaches your entire being. Kana ang misyon ni Kristo, paghatag sa kaluwasan sa mga tao nga nanginahanglan niini. Mga friends diha ni Kristo, it's very easy for us, no, to seek for healing physically. Pero maglisod gyud ta kung naatay mga butang nga sa sulod nato bitaw, no? Nga we don't see it pero na-feel gyud nato kinahanglan ang healing sa Ginoo sa atong life. Pananglitan ani ang atong pagtuo, ang atong pag-ampo ug ang atong relationship, no, sa usag-usa. Musta man ang imong prayer life ron, no? Maayo ba o nanginahanglan kag healing? Musta man ang imong pamilya, no? Pamilya nimo, kamusta man ron? Okay ba mo? O nahadlok nagsamot kay nitaas na ang cases sa COVID? No? Nanginahanglan ba mog healing? No. Musta man imong kaugalingon? Basin kinahanglan na nimo nga magrepent ka again, no? My dear friends, nianhi si Kristo alang sa atong kaluwasan ug kana mao ang atong paningkamutan nga dawaton na nato, no? Ang ikaduha, ang akong sharing diha sa nahitabo sa ugangang babae ni Simon. Pagabot ni Kristo, she had a fever, no? Pagingnan si Jesus sa mga apostoles nga ang ugangang babae ni Simon masakiton, giayon niya dayon, no? Ingana ka sensitive si Kristo. Kung naatay gikinahanglan nga He knows nga we really need it, He gives it. Pero natinga ako sa attitude sa ugangang babae ni Simon. Pag okay na siya, pag gihil na siya ni Kristo, ang iyang gibuhat, nitindog siya, bangon siya, ug nagalagad kanila. Nindot gyud siya na kinaiya, no? Ang grasya nga iyang nadawat gikan ni Kristo, iyang gigamit sa pag-alagad sa uban. Kana ang tinuod nga tinun-an. Kung naaman tay blessings nga nadawat gikan sa Ginoo o sa atong life, kung naatay grasya nga nadawat sa atong kinabuhi, kinahanglan gamiton na nato sa pag-alagad sa uban o sa pagtabang sa atong isig katao, no? Kana ang gipangita sa Dios kanato.
nga ang iyang gihatag ka nato, i-share pud nato ba? Aron makaambit ta sa misyon ni Kristo, paghatag sa kaayuhan sa tanan. Oportunidad ni para nato aron makaambit ta sa Dios nung kinabuhi nga gihatag ni Kristo. Lastly, gikan sa atong ikaduhang pagbasa karon, gikan ni San Pablo. Si San Pablo usa ni ka apostoles nga maayo kaayo magwali. Og salamat kaniya kay gisulat niya tanan aron makaabot nato kung unsay iyang wisdom. Diha sa iyang gibuhat, ang iyang pagsangyaw sa maayong balita, ang mission nga gihatag ni Kristo, ang pag-alagad, mao ang ganti, mao ang iyang happiness, mao ang iyang salary, mao ang iyang kinabuhi. No? So dihara gyud ta mutan-aw sa panigiingnan ni San Pablo kung giunsa niya ang iyang paghatag sa iyang life sa pagsangyaw sa maayong balita o sa pagbuhat sa kaayuhan sa alang sa tanan. My dear friends, gibuhat ni San Pablo tanan tungod kay nasinatihan niya ang kinabuhi ni Kristo diha kaniya. Nga unta, kitang tanan sa pulong ug sa buhat, maningkamot gyud ta sa atong kinabuhi nga makaambit sa misyon ni Kristo. Ilabi na, karong panahon nga galisod ang pipila ka mga tao sa atong palibot. Misyon na nato, pagtabang, pag-alagad, pag-care, no, sa atong isig katao. When the time is dark, we need the light. And Jesus is the true light. The Word of God is light. O kitang tanan, we are all lights. So let us always keep in mind that our lives are meant to be lived for others through Christ. Nga unta, magpabilin ta sa gugma ni Kristo, sa grasya sa Dios, sa mga blessings nga gihatag sa Ginoo kanato. Ug kita mahimong kahayag, kita mahimong instrumento, kita mahimong channels sa kahayuhan sa Dios alang sa atong isig katao. Atong isangyaw ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang buktong anak sa Dios, giyanag samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Giyanag dili binuhat, usa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himuang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatayo gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya ron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaw naron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga naghupay sa tanang mga kasakitan. Sa matag pangamuyo moingon kita, dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, pinanguluhan ni Francisco atong Santo Papa, nga sama ni Kristo, mahimo unta kitang tuburan sa kahupayan sa tanang mga tao, magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo.
Alang sa mga opisyales sa gobyerno nga mahimo unta silang kabahin sa solusyon sa nagkadaiyang problema sa nasod ug dili mahimong hinungdan sa iyang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Alang sa mga nakadawat sa grasya sa pag-alim gikan sa Ginoo, magmapasalamaton unta sila niini pinaagi sa pag-alagad sa iyang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Alang sa mga nagmasakiton nga dili sila mawad-an sa paglaom o pagtuo sa Ginoo, ang kahupayan sa tanang kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline family, nga ibayaw na unta sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makalingkawas na unta sila sa mga kasakit, pinaagi sa walay kinutubang kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo, Ginoo. Mga liyupo kita sa atong makagagahom nga amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyupo usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Mahigugmaong amahan, sa imong pag-ayo sa among mga balatian, mahimo umsab unta kaming instrumento alang sa kahupayan sa uban pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyuhang katawan, magkawasinuhan, umagwari ka
igsoon, pag-ampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa sitong nga santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa taknaw ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdayeg sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa Santos gayud ikaw amahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ugang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, sayang bana nga si San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayawon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kaniyo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magaigsoon magampo kita samahan pinaagi sa mga pulong ni Jesus. Manang
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami, na malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunubos. Kaimo man ang kaharian, ang karuang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibu sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Cordero sa Diyos managawad, tang sasalat sa kalibutan. Kinimo ang kordero sa Dios, si Jesucristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga motalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for the sick. Atong iapil ang tanang masakiton diha sa atong mga panimalay, sa mga hospital, ilabi na ang mga nanginahanglan sa atong pag-ampo karong Domingo ha. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo sa among gihalad alang sa mga masakiton. Hinawot nga ang nag-antos tungod sa kasakit ug balatian. Makaamgo nga gipilisya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mapasalamaton kami mga Madre sa Daughters of St. Paul sa inyong pagpakiguban kanamo matag Domingo ug sa inyong makanunayon nga pagtabang aron ato mapadayon kining atong misa sa telebisyon. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Diderick from the Society of Divine Word, sa atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod, sa atong mga sponsors and benefactors, lectors, crew o kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations, daghang salamat. Ug alang ni atong gustong mutabang aron ato mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, nga Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong santos nga misa dadang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. I will be Father who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Adjentes. Pulong linatin nga nangahulugan nga to the nations. Mausab kini ang uluhan sa usa sa mga mahinungdanong dokumento sa simbahan nga namugna atol sa Second Vatican Council nga mao ang Adjentes, which essentially speaks on the missionary activity of the church. Pinagi nining dokumento gipahinumduman ang tanang Kristohanong magtutuo ug sakop sa simbahan kabahin sa ilang kinaiya ug mga katungdanan. Matud pa sa maong dokumento, the church is missionary by her very nature, since it is from the mission of the Son and the mission of the Holy Spirit that she draws her origin in accordance with the decree of God the Father. Nakitang tanan ng mga binunyagan, ng mga sumusunod ni Kristo, mga misyonero. Mausab kini ang tumong ug tinguha ining atong pagsaulog ug pagtimaan sa ika-500 nga kasumaran sa pag-abot sa Kristohanong pagtuo dinhi sa Sugbo. Ang tuig 2021 dili lang giisip nga 500 YOC, apan giisip usab kini nga Year of Missio Agentes o Year of Mission to the World and to all nations. Nga sa ato pa giauhag
nga kitang tanan mogawas sa tagsa-tagsa ka mga naandang kahimtang o mga comfort zones ug madasigon kitang mupaambit sa atong nadawat nga gasa sa pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan. Matud pa ni Papa Francisco, ang labing epektibo nga paagi karon sa pagpaambit sa pagtuo is no longer on proselytizing but on attraction. No sa ato pa, makadali kita sa uban dili lang sa pagpanudlo, samot na ang dili pagpamugos, kundi sa pagpuyo mismo sa pagtuo nga matinud-anon sa atong kinabuhi. Mao kini ang tumong ug tinguha sa atong pagsaulog. Mausab kini ang kahulugan sa tema that as baptized Christians, we are all gifted to give.